Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Unsang klase sa pan ang uso sa panahon ni Jesus? Sa panahon ni Jesus, ang pan nga ginakaon sa kadaghanan ng mga Hudiyo dili sama sa atong mga humok nga mga pan karon. Kasagaran sa ilang panahon, barley bread o tinapay nga gaspang, gahion o pangpobre. Ang pan nga gikan sa trigo, mahal o kasagaran para sa mga adunahan. Samtang ang barley bread mao ang pagkaon sa ordinaryo nga mga tao. Kini nga pan dili tamis, dili humok, apan igo lang aron mabuhi ang lawas. Mao kini ang pan nga kasagaran ginadala sa mga laborers, sa mga mangingisda o sa mga nagapanaw. Ang pan usab dili lang pagkaon kundi simbolo pod sa kinabuhi. Sa matag kaon, ang pan ginapikas o ginapaambit. Timailhan sa pakighiusa sa komunidad. Mao nga kung ang ebanghelyo maghisgot og pan, dili lang kini bahin sa tiyan, kundi bahin sa kasing-kasing o sa relasyon. Ang pan nagpasabot sa grasya sa Dios nga ginahatag sa adlaw-adlaw. Yano, gamay, apan igo. Ang ebanghelyo karon makita nato si Jesus nga nagatubang sa daghang panon sa katawhan. Nagtan-aw siya nila isip mga karnero nga walay magbalantay. Dinhi nagsugod ang milagro. Dili una sa pan ug isda, kundi sa kaluoy. Ang kaluoy ni Jesus mao ang yawi aron masabtan ang kahulugan sa milagro sa pagpakaon sa 5,000. Unsay makutlo nato karon? Unang punto, ang tinubdan sa milagro mao ang kaluoy sa Ginoo. Nakita ni Jesus ang dakong panon sa mga tao ug daw murag kanaganing sa Binisaya pa, murag gikumot ang iyang kasing-kasing. Kay iyang nakita nga mura silag mga karnero nga walay magbalantay. Naluoy pag-ayo ang Ginoo nila. Mao nga nagtudlo siya kanila og wala niya sila pasagdi nga gutomon. Sa pananaw sa Biblia, ang tinuod nga magbalantay dili lang magiya, kundi muhatag usab sa panginahanglan sa lawas. Ang pagtudlo og pagpakaon kabahin sa pag-atiman. Giimbitar kita nga susihon pod ang atong kaugalingong kasing-kasing kung makakita ta og panginahanglanon diha sa atong panlibot, pananglitan, kakulang sa pagkaon, kakulang sa pagtagad. Maluoy ba tao mulikay? Ang kaluoy nga walay lihok, dili kaluoy ni Kristo. Ang kaluoy nga Kristiyanos kanunay magdala sa pagpakig-ambit. Sigon pa ni St. John Chrysostom, if you cannot find Christ in the beggar at the church door, you will not find him in the chalice. Kung dili nimo makitaan si Kristo sa kabus, sa pultahan sa simbahan, dili usab nimo siya makitaan sa pagsimba nga kutob sa ritual lamang. Ang pan nga ginadawat nato sa altar, kinahanglan nga mahimong pan usab nga magdasig nato para sa pagpaambit. Ang tinubdan sa milagro mao ang kaluoy sa Ginoo. Ikaduhang punto, walay gamay kung atong ipaambit diha sa kamot sa Dios. Gikuha niya ang 5 ka tinapay ug ang 2 ka isda. Mihangad siya sa langit, gipanalanginan, gipikas-pikas ug gihatag sa mga tinun-an ug ang mga tinun-an mauna ang nag-apod-apod niini sa mga katawhan. Ang lihok ni Jesus parehas sa lihok sa Eucharistia. Gikuha niya ang mga gihalad nga pan ug isda, gipanalanginan, gipikas-pikas o gipaambit. Ang 5 ka tinapay ug 2 ka isda, dili gyud igo sa 5,000, apan igo kung kini itugyan sa Dios. Dinhi nato makita nga ang Dios dili maghulat nga daghan ta. Iya lamang gipangayo ang atong kabubuton sa pagpaambit. Kabantay mo kana ganing nay mga tigom-tigom tapos dayon KKB o baka mangayo og unsay inyoha nga mga pledges. Dagan kayo tag rason nga dili mohatag. Kay lagi gamayan ra ta sa atong mahatag.
Apan sa kamot sa Dios ang gamay mahimong panalangin alang sa daghan. Ang oras nga atong gihatag, ang pasaylo nga lisod ihatag apan atong gihatag, ang gamay nga tabang tanan kini mahimong milagro kung ihatag uban ang pagtuo. Ang Ginoo na mismo ang magpuno sa kulang. Walay gamay kung atong ipaambit diha sa kamot sa Dios. Story time. Mangutana pud ta. Unsa man nga isda ang gipakaon ni Jesus sa 5,000? Sa dapit sa dagat sa Galilea, ang kasagarang isda mao ang gagmay nga isda sama sa sardinas ug ang gitawag karon nga tilapia o St. Peter's fish. Kini nga mga isda kasagaran ginapatuyo o ginababad sa asin aron madala sa panaw. Dili kini mahalon nga pagkaon kundi pagkaon sa mga kabus. Kini nga detalye importante kay nagpakita nga ang milagro gihimo gamit ang ordinaryo o giyano nga mga butang. Ang gagmay nga isda ug tinapay nahimong tinubdan sa daghan ug dakong kumbira alang sa daghang nanginahanglan niini. Sa modernong panahon, ang gagmay nga isda mao ang atong yano nga kapasidad ug limitasyon. Apan kung ihatag nato kini kang Kristo, mahimo kini nga pagkaon alang sa daghang nanginahanglan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, giimbitar kita nga mangutana, unsa man ang 5 ka pan o 2 ka isda sa akong kinabuhi? Unsa man ang gamay nga butang nga akong gitaguan tungod kay murag dili papaigo? Karon gitawag kita sa Dios nga ihatag kini ug pasagdan nga siya ang mulihok. Atong hinumduman nga ang milagro nahitabo tungod kay adunay pagpaambit ug pagsalig. Kung kita magpabilin sa kahadlok tungod kay naay kulang permi, wala gyoy mahitabo. Apan kung kita mosalig sa grasya sa Dios, makita nato ang naghingapin nga grasya nga wala gani nato damha. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.